na si Nong Minyo og si Yubin guys. Diyan mi karon sa panglapon ding dayon na pud mi ane kay birthday sa akong nanay. Ang tatay na guys na. Magmusala ba? Okay. Sundan na ni Teo. Ang baliling. Baliling. Kani balak ni huwag. Ikaw ray buktong itik na nagkalam sa kitong. Pero ayaw pangitik eh baho. Hila ng baliling, layo-layo. Si tangkay baliling, pasibuto. Ang tamunan baliling, maduyo. Sama layu gila ng baliling layo-layo si tangkay baliling pasibuto ang tamo na baliling matuyo. Puro kang baliling sa malayo. Baliling. Imo na po na baliling. Okay guys, daghang salamat. Mao ka to ang tukar ni baliling. Tukar to nga baliling ato nada guys. Anja ang guitarist mo ni si Minong Hinyo ug si Yubin. Maro to guys, daghang salamat.